Sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 4 ug 5, nagkanayon rin atong Ginoong Hesus. Ug kanila mitubag si Hesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magpasalaag kaninyo. Kay daghan unya ang mutungha dinalag ang akong ngalan, nga manag-ingon ako mo ang Kristo ug daghan ang ilang paisalagon. Usa mga kaigsunan o mga kaigalaan, namugna kining programa, puting kayon ang kasaysayan. Aron ang dagta og maskara sa limbong sa mga kaaway sa Dios atong may baluan ug ato sa mailan ang atong Dios nga may magbubuhat sa langit ug sa yuta. Usa pa matiya kining tulumanon o programa, uting kayon ang kasaysayan. Ug karon aniya ang inyong magsisibya. Maayong udto, Cebu og sa Kabisayan og sa Mindanao dinhi sa DYKC Radio Ronda. Og ang atong oras karon mga higala alas 11:34 sa takna adlaw sa Domingo, Hunyo 2, 2024. Og welcome ang tanan diri sa atong programa Uting Kayon ang Kasaysayan. So mga higala, akong kauban diri, akong ipaila-ila si Brother Jory Ropeta og si Brother Rene Katamura. Mayroon to natong tanan, Brother Jory Ropeta, Brother Jory Nunez, og sa atong mga tigpaminaw nining Uting Kayon ang Kasaysayan. So, sa dili pa ta mo adto mga higala sa atong opening prayer, tingalig na amoy i-greet o pasalamatan, Brother Katimura, Brother Jory. Ako di ay gitimbaya karon ang atong kaigsunan diya sa iglesia sa Labugon. Ilabi na gyud sa ilang kusog nga suporta nini nga programa. Mapasalamaton sa ako, labi na gyud sa insisidak ug sisidak nga kanunay usab nga nagasuporta nini programa ug ilabi na pod diha ang akong pamilya karon nga nag watch sila through Facebook nga sila usab kanunay nagampo nga magpadayon ning nga programa. Okay, Brother Rene. Ako sang gitimbaya ang atong mga tigpaminaw. Amoy akong pagampo nga unta makapadayon kita sa pagpaminaw o hatagan usab unta nga makapadayon unta kining radio program nga dunay gitawag nato nga mahunong apan akong pagampo uban sa tabang sa Holy Spirit nga matabangan nga makapadayon ng yapon kining programa. So, paghinaot ko, labi na nga akong mga tigpaminaw nga naay sa laing lugar, Cabotes o sa Negros. Diin kanhi sila tigpaminaw sa programa Mga Langit nung Huni nga magsugod alas 7, alas 8. Ani ana sab kita nining programa nga mopadayon og laing nga programa mahitungod sa atong pagtuon sa sanktuaryo, mensahe sa sanctuary message nga diin makakat-on kita og pinakamasahi nga talagsaon nga pagtulunan nga kamatuoran diin mao kini ang tinuod nga ipasubay sa Ginoo pinaagi ni Hesukristo. So maya akong pag-ampo og sa akong pag-greet sa taga naminaw taga Camotes, Negros o ubang lugar nga dili na nato ma-mention, maya akong hangyo padayon mo paminaw mo gawa sa laing nga programa gikan sa ilang Brad Salde Langit tong Huni sa ilang attorney og dinhi sa programa Uting Kayon ang Kasaysayan. Ako ibalik kanimo Brad Upper. Okay, so ako di ay nga gitimbaya ang atong mga kaigsunan diha sa Cecil TS og sa atong mga kaigsunan sa Insisidak og sa atong mga kaigsunan diha sa Sisidak. Ang atong mga pinanggang pastor, Pastor Clyde Putot, o ang atong pastor diha sa Sisidak, si Pastor Jimwin Coligado. Maayong udto kaninyong tanan, mga higala, mga pinalangga, mga kaigsunan. So, sa dili pa ta magpadayon, Brother Rene, ato na yung pangayoon ng kaalam, gikan sa langit, pinaagi sa balang espiritu, o atong ablihan kini pinaagi sa pagampo. Magampo ta. Amahan nga labing balaan Ginoo ning taknaa sa kabuntagon. Dako kayo ang among pagpasalamat diha kanimo
ilabi na usab lain na sab nga hugna, lain na sab nga Domingo sa diin Ginoo nagpadayon usab ang programa sa uting kayon ang kasaysayan. Ginoong Dios nining mga taknaa amo kang gimbitar sa among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasig hunahuna samtang kami Ginoo maga-share, magaunting kay may tungod sa sanktuaryo. Daghang salamat Ginoo sa dako nga pribilehiyo ug panahon nga imong gihatag. Kining tanan among gipasalamatan tungod lamang sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Okay. So, niadtong miaging mga Domingo, atong gitun-an ang 2,300 days. Karon, atong ipadayon ay kaduhang hugna sa atong pagtuon. No? Tungod kay, wala man tumahuman. Kay, ang atong nadiskusan atong una, kanang gitawag nga nagsugod ang 2,300 days, importante, masabta nato kung kanus ani siya magsugod. Kay, dili ta mahibalo, kung kanus kini siya mahuman. So importante gyud ang pagsugod. Karon atong na utingkay nagsugod di ay ang 2,300 days ni adtong 457 457 BC before no? Christ. Og ato pong gitan-aw kadto di ay nga mga katuigan didto naghari si Artaxerxes, naghatag siya og decree. So mao to siya ang mabasa nato sa Daniel 9:25. Ato na siyang mabasa ang fulfillment ana didto sa Ezra kapitulo 7 bersikulo 21, 27 og ni Nehemiah. Ato na siyang gibasa ni atong mga miagi pa nga Domingo, Brother Rene, no? Naagikan sa 457 na ay 1 week diha ang pag-restore sa Jerusalem. So, ako ihatag sa imo, Brother Rene, ang dugang. Ato lang lakbitan mga igsunan ang mga symbolic no nganong mahisgot tag 1 week kay ang gitawag na tog prophetic day equivalent to 1 year sa Biblia. Aron matagaan nato pagsabot kung unsa gyud ang plano sa Ginoo alang sa kaluwasan sa tibuok katawhan sa kalibutan. Una gisaysay ang gitawag og usa ka semana ang ihatag nga pagsugod sa gitawag nato human nga nahiuli na sa uli ang Jerusalem magkwenta po ta padulong ngadto sa gitawag 34 AD. So ang equivalent sa gitawag og 1 week usa ka semana 7 days or 70 no. So moabot og 490. So weeks gani 8 times adlaw na 8 times nato 70 times 7 is 490 days. Sa Biblia is 490 years. So adto ta mag-abot sa 34 AD. No, ang pagkwintada gud gikan sa 457 before Christ matapos na ngadto sa 1 sa BC. So human sa 1 BC wala may zero. So magpadayon tag kwenta pag 1 mao nang gitawag nato og AD. Oh, so aron di kita maglibog ba kay og pag-abot sa BC before Christ pagkwintadas tuig doon dili ta moagig zero, moagig itag 1, no? Moagig itag 1. So natapos man ang sa 34 AD, ang natapos sa 34 AD mao ang katapusan nga propeta sa ni Ginoong Hesus nga misangyaw ngadto sa mga Hudiyo apan subo lang kay wala dawata si Kristo. Ako'y balik mo, Brother Pita. Okay, so ang atong reference atong bersikulo nga pagabasahon niini kining Daniel 9:27 na naay gitawag nga usa ka semana, sulod sa usa ka semana mao na siya gikan sa 457 BC nadto sa pag-restore sa Jerusalem ug tunga-tunga sa semana iyang pagahunungon ang paghalad ug halad nga kalanon. So nakita nato diha gikan sa 1 week di restore ang Jerusalem tapos tunga-tunga semana moadto siya ang katumanan ato kang 31 AD
og nahuman kining paghalad didtong 31 AD kay dihalad naman si Kristo, no? Tapos ang pagkamatay ni Kristo mao ni siya ang paghunong sa paghalad. So muna siya ang fulfillment. Mabasa kini mga higala sa Daniel 9:27. Ingon diri akong basahon ha. Og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghang sulod sa usa ka semana. So motong usa ka semana. Og sa tunga-tunga sa semana iyang paghunungon ang paghalad ug ang paghalad ang halad nga kalanon og ibabaw sa pako sa mga dulumtanan muanhi ang magalumpag og bisan hangtod sa pagtibawas o kana sanglit natagal na ang kaligutgot igabubo ibabaw sa nilumpag. Okay? So muna siya. So ang gitawag nga 70 weeks or 490 years mao na siya ang gitawag nga panahon sa mga Jews o sa panahon sa mga Hudyo natapos kini ni adtong 34 AD. Ang akong nahinumduman, Brother Rene Katemura, dito ta nahuman sa year 34 AD. Katong pagbato ni Esteban. Dito na tapos kay atong pagkwinta gud ato maton explain ato miagi pang Domingo. So dito ta natapos sa 34 AD. Na gitagaan og higayon ang katawhan sa Dios, ang katawhan ni Daniel nga maong Hudiyo. Busa abot sa 34 AD, gisangyaw ng ngadto sa hintil. Hintil na ang sangyaw. Gawas ang kaluwasan gihatag sa Hudiyo, kawa man sila motuos kang Hesus nga maong Mesiyas. Muna to ang mga apostoles gipasangyaw sa tibok kalibutan sa mga anghel. So atong kan unsay nitabo human sa 34 AD. So atong magikwintada ang 2,300 years. So sa Daniel 8:14 kung atong basahon ang verses 12, 13, 14 may nungutana kano sa matapos, no? Ang ato kunong basahon daklet ang 8:13 Daniel 8:13 unya nadungog ko ang usa nga balaan nga nagasulti og dahil nga balaan nga mingon niadtong usa nga balaan nagsulti hantod ano sang panan-awon matungod sa dayon nga halad nga sinunog ug ang kalapasan nga nakalumpag aron paghatag sa balaanong puloy-anan referring to sa sanctuary ug sa panon nga pagyatak-yatak sa ilalom sa tiil ani. So dunay gitawag nato og cast down kining pagtulon-an mahitungod sa kaluwasan pinaagi sa atong earthly sanctuary nga atong gihisgutan ang courtyard, holy place, most holy place. Buhat kini ni Ginoong Hesus nga gipadala sa atong amahan alang sa pagluwas sa tanang makasasala. So ang atong gitun-an dinhi di ata magtuon mahitungod sa holy place sa Bible nga dunay gimension diha 2,300 days equivalent sa 2,300 years. Kung unsay nitabo anang mapanahon na gihatag kini ngadto kan Daniel aron pasabton ta sa kasaysayan mahitungod sa katawhan sa Dios nga mao ang katawhan ni Daniel ng mga Hudiyo. Versikulo 14 og siya mingon kanako hantod sa 2,000 og 3 kagatos ka mga bii o mabuntag unya ang balaanong puloy-anan pagalinisan. So mao gini importante nga matagaan nato unsay buot ipasabot sa puloy-anan pagalinisan during sa Day of Atonement. So muadto unya tanap na ng panahona kung tugutan ta sa Ginoo nga makapadayon gihapon ning programaha ato kining tabangan pag-utingkay ang may tungod sa gitawag Day of Atonement kay kini importante kining pagtulon-an kay kini maoy kahabig sa may tabo sa kasaysayan sa katawhan sa Dios ning kalibutana kanus siya magbalik o kung kanus niya kini magbuhat siya gitawag nato og investigative judgment. So kini mga tong pagtuon mga higala dako kayo kini kalabutan sa kaluwasan nimo kaluwasan nako kung hatagan nato og higayon sa pagtuon niining gitawag nato earthly sanctuary messages. Ako balik nimo Brad Junre. Okay. So sa may imong may sulti ani Brother Jury Rupita? Kani magong 2,300 days prophecy kani siya kanang kung magtuon kita ni mga kaigsunan no
ato gyud matrace bitaw nga sulod mga aning kuan na ining dapita kani mangud siya kuan siya sumpay-sumpay nga panghitabo ba nga kini siya una sa libro ni Daniel gipropesiya ni siya no mga kingdom unya natuman ni siya sa 457 BC panahon ni King Artaxerxes nga hari siya sa Media o sa Persia. Dayon no gikan gi-explain naman to nga gikan sa 457 BC niabot dunay gitawag og 7 weeks, 62 weeks, 69 weeks, 1 week katong gitunga ang 3 and 1/2 sa katong 27 AD nga kuan gi bautismuhan si Ginoong Hesus nya katong tulog to nga pod kay kung imong i-divided by ang 7 3 and 1/2 man na siya didto gikuan pod siya no namatay ang Ginoo nya didto ang kaning 70 weeks didto pod nagkuan siya gingon ri ang 70 weeks mausab ang katong kuan taw mao kaning siyang katapusan sa kanang pagsugod bitaw sa 34 AD diin ang mensahe niabot ngadto sa mga hintil gani dito dapita no imong makita to ang mga referensya nga kanang dito si Esteban gipatay si Esteban no gibato siya tungod kay nagpabilin man sa iyang pagtuo niya atong masinatian sab nga dunay dako nga panglutos nga nahitabo dito sa Jerusalem gani no niiringon diri nga diri sa human sa 34 AD, ang 34 AD, the end of the 1 week, nga muna siya ang allotted time to confirm the covenant expired. So, muna siya, dayon, ang nitabo ni mga kaigsunan, diri sa buhat 13:46, gingon diri, unya si Pablo o si Bernabe na nagsulti sa dakong kaisog og na nag-ingon, kinahanglan nga ang pulong sa Dios igamantala pag-una kaninyo. So, sa mga Hudiyo ni, apan karon kay ang mga Hudiyo, ila mang gisalikoy ang pulong sa Ginoo apan kay ginasalikoy man ninyo o ginahukman ninyo ang inyong kaugalingon nga dili tako sa kinabuhi nga walay katapusan ug tungod na mga kaigsunan no kay ila mang gisalikoy ang pulong sa Dios mao na nga ang mensahe naabot kanato karon no isip kitang mga hintil nabuhat ang usa ka dakong pagluto sa iglesia dito sa Jerusalem og ingon man nagkatibulaag ang mga Hudiyo sa tibuok yuta sa Hudiya o sa Samaria, no, gawas lang sa mga apostoles. Ang katapusan sa 70 weeks, mao na ang pagsalikway sa bayan nga Israel or ang mga Hudiyo ilang gisalikway ang Mesiyas. So mao din sa mga kaigsunan nga mo niya kamo nga nagdawat sa kasuguan pinaagi sa mga blunda ug wala ninyo pagatumana. So mo ni sila no nga hantod karon bisan pa ang mga Hudiyo karon pod wala gyapon sila mudawat may tungod sa Mesiyas kay kana gi propesya naman gyud na nga muabot dihugan idiho kanang 27 AD pero wala na gidawat. So balik na ko nimo Evangelist Nunez. Okay. So buot pasabot gikan sa 457 BC hantod sa 33 AD mao na siya ang katapusan sa 70 weeks or 490 years. So gikan sa 34 AD ngadto sa 1844 mao na siya ang panahon sa 1810. So diha karon mag-focus ang atong pagtuon Brother Rene, Okay. Brother Jury kanang 1810 years. 10 years ang nabilin para oo. sa maabot na to ang 2,300 years. Oo. Pero nakanindot atong gisgutan Brad Jury, no? Sa wala pa kini mahitabo, gitagna na ning Jeremias. Amen. Ha? Gitagna na ning Jeremias sa kapitulo 25. Siyang bersikulo 11 ug 12 nga mo nigingon ay og kining tibuok kayuta mahimong usa ka biniyaan. Babylon. Og usa nga makapahibulong og kining mga nasura man nag-alagad sa hari sa Babylonia sulod sa kapituan katuig. Og hinabo sa tuma na ang kapituan katuig nga pagasilutan ko ang hari sa Babylonia og kanang nasura nagaingon siya ba tungod sa ilang kasalanan ug ang yuta sa mga kaldihanon ug himuon ko kini nga biniyaan sa walay katapusan. Kini bang pattern sa kaluwasan nga gihatag kanato sa 2,300 years. Nakita nato dire nga natuman gyud during sa
pagbautismo ni Kristo 27 AD, no? Og tunga-tunga sa gitawag natog 69 years, kulang na lang yun og 69 at 483 week, mukuwag na lang 7 weeks. Og tunga sa ikapito ka semana ang Mesiyas pagapatyon, dili siyang kagalingon. Og ang pag-abot na sa 34 AD, kay nahitabo ang kamatayon ni Kristo is 31 AD. Ha? 31 AD, kapin. So, 34, 3.5 years, dayon na po si Esteban. So, ato karon padayonon ang paghisgot, ang nahitabo, para na sa hintel, o sa tanang katawhan sa kalibutan, sa kasaysayan sa 34 AD, ang nabilin ng mga tuig is 810. 810. So, unsay nahitabuan eh. Amen. Muna ato karong uting kayon. Okay. So, kining 70 weeks ako lang ibalik gamay, no? Naay tulo ka punto diri, Brother Jury, Brother Rene. Nga una, timaan to siya na pagsugod sa paglutos nadtos mga Kristiyano gikan pa sa Antioquia, no? Gilutos ikaduha, maupod to ang rejection, totally rejection sa mga Jewish leaders, kay mga leaders man na Jewish ang nag-reject ato. So mutong panahon na ingon si Apostol Pablo na, so nagsalikway man mo sa kamatuoran, nagsalikway mo sa mensahe. So ang katulad dito na ingon siya, muadto na kami sa mga hintil. So kadto nga tulo nga punto, so tin-aw kaayo na ang mensahe gikan sa mga Hudyo nabalhin na didto sa mga hintil. So pagsulod gikan 34 AD hantod sa 1844, kung imo nang kwentahon 1810 mao na siya ang panahon sa mga Sa hintels. kalibutan, Og ato pong matun-an diha, unsa man ang gihimo sa kaaway ni si Satanas sa mga balaan nga nahibalo sa original nga kamatuoran, may tungod sa adlaw nga igpapahulay. Muna siya nga niabot ang kuan kanang Dark Ages nga persecution ang kanang bitawng papal Rome. Diha man gud sa niagi man kong Domingo, Brad Jury, ato mang nilakbit po may tungod sa tong liso sa kamatuoran bitaw nga panahon sa Dark Ages nawala gyud, no? Wala gyud ang tanan kay kuan man natabunan man kay ang mga believers sa una pagapatyon gyud nila. Katong tong panahon sa kuan man gud sa Dark Ages, di man ka pwede katong naa sa sinulat ni Sister White na di ka pwede nga ari ka sa tunga. No, dili ka pwede mahimong kanang hypocrite ka, magpakaroingnon ka ba nga o Kristohanon ko, pero sa panahon man gud nga kuan, kung Kristohanon ka, Kristohanon gyud ka, mamatay gyud kang Kristohanon. Kung dili ka Kristohanon, di naa ka sa pikas. So mo ni siya no, ang 1810 years mao ni siya ang gospel para gyud sa tibuok kalibutan, no, including us nga mga Gentiles usab. So gikan sa 2,300 years ang Diyos sa 490 years ang kaluwasan gisangyaw dito sa mga Hudiyo. Mo ni siya gikan sa 457 BC, diyon nahuman dito sa 34 AD, then gikan sa 34 AD dito na ang 1810 years nga diin ang gospel sa tibuok nga kalibutan, no? Kay ang katumanggong pag-abot manggod pagsalikway sa mga Hudiyo, sa para naman to sa tanan nya, wala bisag unsa imurasan mo dayon. Gikan to maigsunan gikan sa 34 AD niagi ang 1810 niabot usab ang 1844, then after sa 1844 nga mao ang culmination sa 2,300 years, mao na to siya ang the judgment ayon after ato. So mo bitaw ang 1844 ako lalagbitan mao gina nga sama sa tong natun-an nga kay ang sanctuaryo nahugawan man mo nang pagalimpyuhan. Mao bitaw nga si Ginoong Hesus ni sulod sa most holy place, unya didto iyang nangon siya nangimbestigar na, doon na may gitawag investigative judgment. So mo ni siya ang sunod na sa year 1844 kuan na siya judgment na siya. Muna itong importante ba during ato'y pasabot nga nung during sa 1844 pag-abot gyud sa 2,300 years nga nung gitawag nag-investigative judgment. Ang puntong gidana to na makigsunan, giyatak-yatakan manggod sa mananap nga mapintas o gamay sungay ang kamatuoran mahitungod sa the Ten Commandments of God. Amen. Pila ka tuig o dekada nga na may nagsangyaw nga dili na
angayan bantayan ang balaod sa Ginoo, no? Kay kini napapas o wala na panahon na sa mga Hudiyo, dako kayong sayop ang maong pagtulunan kay gihatag na sa Ginoo daan ang 2,300 years nga dunay judgment kay without sa wala ang balaod sa Ginoo unsa may kapuslanan sa pagtuon sa 2,300 years. Nga ang maong paglapas sa balaod o pagpakasala sa tao mao may hinungdan nga gipadala sa amahan ay ang bugtong anak aron sa ang mutuo maluwas. Busa gikinalan atong tagaag dakong pagtagad o pagtuon ang maong gitawag natong 2,300 years kay kini mo ay naghatag kanatong katinawan kung giunsa pagkasuko pagdumot ni Satanas ang mga pundok o katawhan sa Dios nga nagatuman sa sugo o nagwalay mahitungod sa gitawag natong propesya. Pinadayag 12 bersikulo 17 na ingon, "Onya ang dragon na suko batok sa babae." Ang dragon meaning to si Satanas, Lucifer. Ang babae, batok sa babae, nagsimbolo kini sa gitawan to katawhan sa Dios. Katawhan or pangasaw uno ni Kristo, ang babae, maong iglesia. Og miadto siya sa pakigubak batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babae. So buti pasabutan ni dunay gitawag great controversy between good and evil, between God and Lucifer. So nakigubat si Lucifer batok sa mga kaliwat sa babae. Nga unsa maning gibuhat sa babae o mga iglesia o katawhan sa Dios nagbantay sa kasuguan sa Dios. Og naghupot sa paghimatuod may tungod kang Hesus og ang dragon mibarog diha sa baybayon sa dagat. Kung ato ni ang pinadayag nga atong gibasa, most puno gyud siya sa gitawag prophetic event nga symbol nga ato kon. Bisa kining dagat nagsimbolog katawhan, mibarog ang dragon sa gitawag natong baybayon o katawhan. Di mo ni giingon ni Satanas sa diyang gitintal si Jesus sa Mateo 4 nga ipakita ni Satanas si Jesus sa kadindot sa syudad, ingon siya nga ihatag ko ni kanimuntanan kung ikaw musimba ka nako o sa tubag ni Jesus inahisulat na ang simba ang Diyos lamang. So ato makita diri nga sa atong pagtuon sa Biblia ug ilabi na sa propesya o panagna atong mahibaw-an ang plano sa Ginoo ug ang plano ni Satanas kung unsaon niya pagyatak-yatak pagguba sa earthly sanctuary nga mao ang dalan ni Kristo nga ipasubay. Busa atong mabasa din sa Daniel 8, chapter 8, verse 12, 13, 14, ang kasaysayan mahitungod kung giunsa usab pagkahibalo ni Satanas mahitungod aning earthly sanctuary kining courtyard, holy place, most holy place, giguba kini ni Satanas. Giunsa paghibaw niya naghimo pud siya usa ka relihiyoso nga pagtulunan nga gisaysay sa Daniel 7 mahitungod sa mga gingharian Babylon, Medio Persia, Greece ug Roma. Dili gihatag sa Ginoo kanato kung atong tun-ang gikan sa Babylonia, Medio Persia, Greece ug Rome kung giunsa paghisulod gikan sa 34 AD ang paghisulod sa pagprosecute kang Hesus o kang Stephen nagpadayon hantod may sulod ang gitawag og 538 AD og 1798 AD nga maong gitawag 1260 years nga pag-abot sa 1798 AD diha nahimo nga midako ang maong dako nga simbahan sa tibuok kalibutan nga pinasubay sa gitawag og persecution, execution, crusade batok sa mga tumutuo nga gipamatay, gipang sunog ang mga tao nga nagsunod sa balaod sa Ginoo. Dili nato ikalimot nga gikan sa 34 AD gikan kang Stephen hantod sa 1798 persecution hitabo natapos lamang na atong 1798 AD sa diha si Pope Gregory gidakop ni General Butler og nahunong ang maong gitawag natong role sa gitawag nato nga usa ka high priest Sa 1798 to. 1798 AD. Nya human na to nasamdan ang kuan. Nasamad. Oo. Ulo. Revelation 13:5 nasamdan siya apan naayo. O, So sa year imong tan-awon din February 11, 1929.
counterfeit siya kang Hesus nga namatay apan nabuhi. Pastor, Counterfeit siya atong mailan siya namatay sa samad apan nabuhi. Kanusa siya nabuhi? Ni atong February 12, 1929 pinaagi ni sa sign pact nila ni sa treaty nga o sa treaty ni Mussolini nga ibalik ang gahom muna nga mibalik ang gahom diha sa gitawag natog sa Little Horn. sa Little Horn. So ato naton ang Little Horn, unsa man ang Little Horn? Unsa man ang mga description nga atong makita sa atong pagtuon. Kay ato magitun-an ng 34 AD, anhita magsugod kung unsay nahitabo hantod sa gitawag natog 1844. Ako ibalik ko ba Jupiter? Okay. So, nindot kaayo, Brother Rene, imong gibasa ang pinadayag, Kapitulo 12, versikulo 17, na ang dragon nasuko sa babae o nakipaggira siya dito sa gitawag na remnant o mersid, mga anak o kaliwat sa babae. Karon, ang versikulo 9, ang dragon nga gisgutan diha, mauna siya ang bitin, ang nganlag yawa satanas, siya nga nagalimbong sa tibok kalibutan. So sa unsang pamaagi siya nakalimbong, nga unsaon niya na malimbong ang mga tao. So kung atong tan-awon gikan sa 34 AD nagsugod ang dakong persecution, gimartir to si Stephen, no? Tapos pag-abot sa 508 unsa may nahitabo, gipampatay ang mga faithful nga mga Kristiyano ni atong panahon na. Sila man ang nakahibalo sa original nga mensahe gikan pas mga apostoles. So ang mga believers gikan sa 34 AD ngadto sa 508, Brother Jury, gipampatay sila mo na gitawag nga martyrdom. Karon nagpadayon ra gihapon to kay ngao lagi kining pinadayag 12 bersikulo 9, ingon diri siya nga nagalimbong sa tibok kalibutan, sa saunsang pamaagi makalimbong ang kaaway, iyang pamatyon ang nahibalo sa kamatuoran. Amen. Nagpadayon ang martyrdom gikan 534 AD nadto 508 hantod sa gitawag na 538 dito gitawag nga Dark Ages nga naman dili lang nila gipampatay ang mga balaan na nahibalos kamatuoran, mo padto ang gitawag nga ngit-ngit nga kapanahonan ba diri na ang Biblia gipangsunog, ang Biblia napugos gyud ang mga kaigsuonan na ipanglubong nila ang Biblia. Okay. Para naapag gyud ba diri ma-preserve ang kamatuoran sumala sa pinadayag 11. Na ako ipuno, brother. Sige. Brother Jory. Nagiskot mong gikag 508 no nga diin sa 508 gawas ato nga nahitabo nga gipampatay gikan po sa 508 AD dito po ilang gidecline ang Sabbath observance. Wala na yung nag-keep ato. Nya og ingon rin dito sa ang exaltation of Paul Sabbath nga mao ang Sunday worship. Ato ba timan-an mga igsunan nga ang the two greatest deception sukad pa sa sinugdanan ang gi-promote ni Satanas mao ang gitawag og kuan siya immortality of the soul og Sunday sacredness, no? Gikan sa 508 nahitabo ang pagpanglutos, ang mga nagbantay sa Sabado gipampatay, mga Biblia gipangsunog. Pag-abot usab sa 538 didto nagyud ni grabe kay nganuman didto ang Little Horn katong gisgutan nga nagrepresent kini sa gamay nga sungay nga mao nga kuan papa ang Little Horn sa exercise iyang power niya iyang gipatibulaag gayud ang mga katawhan sa Ginoo, no? Og dito sa dapita mga igsunan, no, nagsugod usab ang gitawag og papal supremacy nga sa lain nga pinulungan gitawag kinig Dark Ages. Nganong gitawag og Dark Ages? Ngit-ngit gid kaayo kay nganong man natabunan gayud ang tanan nga mga kamatuoran. Mao bitaw mga igsunan nga kinahanglan kita nga muuting kay gyud kay nganong man di ba lalim man ang 1260 years nga kanaging mga pipila gani ka mga tuig kalimot ang mga tagani samutan ng gidugayon niya nawala sa ang mga referensya sa magayon gipanglubong gipangsunog unya ang katupong mga tumutuo gipang patay pagayod, no? Gikan sa 508 hangtod sa
1844 adunay 1,300 kun siya 35 days. Muni siya giingon ri sa kuan Daniel 12:11 ug gikan sa panahon nga ang dayon nga halad nga sinunog pagakuhaon ug ang dulumtanan nga nakahimong kamingawan mapahalo na may 1,200 og kasiyaman katong kaadlaw mo tong giingon ato mga kaigsuonan. 1,290 o nagsugod sa 508. O mo ni siya nga imong makita mga kaigsuonan nga kani magong diagram diri sa 2,300 days biblical gini siya kay nga mabasa man no diri sa Daniel 11 ug 12 naa diri tanan nya bisan pa gani kaning diingon sa Daniel 7:25 nga kani bitang pag-usab gyud sa adlaw nga balaan nga gibalhin gyud. Oh, kana Kaya ako hatag kay Badri ni. ang kasaysayan nga gisulti. Ang Ginoo gid mismo, Ginoo Hesus gid nagsulti mismo sa iyang mga tulunan. May tungos 24 nga unsay mga ilhanan sa mga pagbalik, tulo ka butang ipangutana. Pero ang pinaka-importante nga gihatag ni Hesus nato, ang gipakita ni Ginoong Hesus nato para sa iyang mga tulunan. Sige, gisulti niya sa Mateo 24:15. Tun-i ang mahitungod sa kang propeta Daniel. Si mismo si Ginoong Hesus nagsulti nga tun-an nato ang mahitungod Mateo 24:15. Muna atong gitun-an karon. Mateo 24:15, tabangi ko kuan ninyo akong tanawon diri. Mateo 24:15. Si Ginoong Hesus mismo ang nagsulti. 24:15 akong basaw na. Tungod ni ini, muna gingon ang Ginoo mismo si Ginoong Hesus nagsulti ni ini. Inikakita nyo sa gisgutan sa propeta nga si Daniel, siyang gisgutang malaglagon nga pasipala nga nagatindog sulod sa dapit nga balaan. Pasabta ni ini ang magabasa. Muna karon atong gitun-an ni ang mahitungod sa mga prophecy kan Daniel. Ang primero nga chapter gikan chapter 1 to 6 is about history kan Daniel. Except sa Daniel 2 naghisgot gyapon siya prophetic event nga naghisgot sa upat ka mga imperyo. Nga kung aton tun-an Babylon, Medio Persia, Greece o Rome. Nganong importante gina gikan sa Babylon, gikan sa ngadto sa Medio Persia, ngadto sa Greece, sa Rome. Kay kinigog mga reliyoso nila nga pagsimba mong gunig adlaw. Gikan pa ni kang Nimrod. Oh. Na ang mga pangalan kung atong tan-awon o tingkayo atong kasaysayan mahitungod sa paggisimba ni ining mga emperador sa Babylon. Ang emperador sa Medio Persia dinhi sa Greece sa kang Alexander the Great. Nga ding namatay si Alexander the Great sa edad nga 32 sa sakit sa inom. O ang upat ka mga general nila nga gisimboluhan sa gitawag nato leopard sa Daniel City nga dunay upat ka pako ug upat ka ulo. Ang upat ka pako ug upat ka ulo mao nagisimboluhan sa upat niya kay general nga gimbahin-bahin ayang gingharian. Si Seleucus, si Lysimachus, si Cassander, si Ptolemy. Muna nga nindot atong tunan. Ang pako nagpahibalo ko ni giunsa ka kusog paglupad sa kasaysayan mahitungod sa pag-scatter sa upat ka general pagbinbahin diin mitunga ang gitawag nato gamay sungay sa gitawag sa ikaupat ka mananap nga gisguta sa Daniel City nga mananap nga di nato ma-describe dragon ba nga dunay napulo ka sungay og ang tulo ka sungay na ibot og og sa tulo ka sungay na ibot mitunga ang gamay sungay nga lahi siya sa ubang mga sungay nga diin duha ka klase ang iyang pagagamhanan, ecclesiastical o state. Ug ato kanang hibaw-an ngano man nga ang gamay sungay nga nahimo man siya powerful, nakahimo man siya pag-usab sa balaod sa Ginoo, pag-prosecute sa katawhan sa Dios. Ngano man Daniel 7:5 nagsulti siya mga dagkong pulong batok sa landong uyamot. Buto pasabot dunay siya gitawag authority nga nakahimo siya mulabaw pa sa gitawag natog mga halandong uyamot katawhan sa Dios og siya gihatag ngadto
ang katawhan sa Dios, gihatag og gitugyan kanya, buti pasabot gilotos ang katawhan sa Dios tungod sa pag-usab niya sa panahon, balaod sa Dios, busa gihatag ngadto kanya sa usa ka panahon, mga panahon ug tungas panahon. Ang ngayon nato ni tun-an unsay buti pasabot ning panahon, Amen. mga panahon ug tungas panahon. Kay dinhi naman sa atong pagtuon, masayra natong kasaysayan kung giunsa pag-usab ang balaod sa Ginoo kapanahonan. Ug suma Amen. sa kasaysayan sa Daniel 8:14 sa 2,300 years after 34 AD, dunay change sa Sabado ngadto sa Domingo. Kinsay nag-change? Ang emperador nga pagano nga si Constantine niadtong March 7, 321 AD, iyang giusab ang adlaw Sabado nga pahulay ngadto sa Domingo. Di siya wa niya kini gamita sa gitawag niya tog relihiyoso nga pagsimba, kundi gigamit lamang siya ni Satanas nga ang adlaw ipapahulay mauna ang Domingo. Tungod kay ngano man misimba manggod si Constantine kang Ra ang iyang Dios nga adlaw. Busa tungod kay nakakita manggod siya og panan-awon nga sa iyang pakigubat midaog man siya, so nagpabunyag siyang Kristyanismo, pero dili Kristyanismo nga ang pagtulunan gikan sa pagtulunan ni Kristo niadto sa panahon ni Kristo sa 34 AD. Kay diha na gigamit si Constantine nga maoy usa sa mga puprosecute, magamit sa pagprosecute sa mga Kristiyano nga giprosecute gikan sa pagano din sa pagproklamar na sa pagrelihiyoso nga pagsimba sa adlaw Domingo niadtong 336 AD. Pinaagi sa gitawag nato og Laodicea Decree nga ang adlaw Domingo ilo na nga relihiyosong adlaw ipapahulay puli sa adlaw Sabado. So nagsugod ang persecution ni atong mga katawhan sa Dios nga nagpabilin nga nagsimba sa adlaw Sabado hantod sa 1798 AD nga atong makita na almost napapas na ang nagasimba sa adlaw Sabado tungod sa gitawag natong persecution. Pila ka milyon ang gipatay ni anang panahona. Kung atong uting kayon ang kasaysayan, Matod pa nila nga ang gidaghanon sa gipatay panahon sa Dark Ages bisag tipunon pa ang World War I ug ang World War II. Ang mga kuan gidaghanon mas daghan pa gyud ang namatay sa Dark Ages. so, sakto to ba jure ang pahinumdum sa kanatos Ginoo sa pinadayag 12:17. Si Satanas Suko. soko kayo, nakigubat siya sa babae. So, ang atong gitun-an magkaigsunan, pinakanindot ni. Muni ka matuoran ang history nga nagbase sa Biblia ang atong makasayan. Busa, ang gitawag natong persecution natabo sa gitawag natong 1,260 years nga suma sa Daniel 7:25 panahon, mga panahon ug tunga sa panahon. Kung ato nang tun-an pag-usab kay kana after 34 AD ug imo tan-awon pod ang mga apostoles sa 34 AD puros gi-prosecute sa mga taga-Romanhong emperador. Si Pedro wa siya magpalansang sa krus nga tindog. Si Pablo o si Juan gipunggot ang ulo. Ha? Kung tanaw na to, kinsay nag-prosecute na ng mga tawhana? Romang emperador. Apan sa diha ng himong Kristiyano, Mother Church ang Roma. Dili sa proclamation gikan sa Biblia, kundi gikan sa mga emperador nga Romanhon. Gi-change nilang ilang kolor gikan sa gitawag nitong pagano nga pagtulunan, gidawat ang Kristyanismo, hinay-hinay gipaso nila ang pagtulunan sa pagano. Daghang kay tang matun-an ilabi na sa gitawag natong sun worship. Ang mga symbol, sign sa mga pagsimba ang adlaw naa sa gitawag natong Sunday worship. Apan nagtakuban lamang, Amen. nagtakuban lamang sa pagkakristohanon. Kung tan-awon ninyong ilang pagtakuban, pila ka milyon ang gipatay nila sa Inquisition sama sa atong giutingkay nga kasaysayan. Busa mga higalag mga kaigsuonan, kining among gisugli ng programa, hatagin nyo pagtagad kung buot kamo nga mupadayo pag-alagad sa Ginoo, prosekuton gihapon kamo. Kay ngano man, anian naman puta sa gitawag nato og mubalik siya sa pag-prosecute sa nagpadayon sa pagsimbang adlong Sabado. Suma sa Daniel 13 hantod sa bersikulo 18, ana nato matutingkay ang mahitungod sa gitawag nato marka sa mananap nga mapintas.
kung ato ipadayon kini mong programa ha. Moya ko pagampo nga mapadayon kini Brad Jory ang programa ha. Amen. Kay dini atong mauting kayon ang kasaysayan how the Roman power gikan sa pagano nga nahimong mga Kristiyano nga tungod sa ilang pag-prosecute nilukop sa tibuok kalibutan ang pagtulunan sa pagano nga nagtakuban lamang sa pagkakristohanon. Amen. Makita nga lahi ang pagtulunan mas gi kuan nila ang pagtulunan nga gitawag tradisyon unsay gipahinumdom sa Ginoo nato sa City 9 nga ipokrito ang kanang mas gisunod pa ang kasuguan hinimo sa tao kay sundot ang kasuguan gihimo sa Dios. So atong pagtuon na ato kini ato ni siyang gikinahanglan nga tagaag pagtagad. So ako balik no Brad Jory. Okay, so daghang salamat Brother Rene na nindot yung kaayo ning propesiya mahitungod sa 2,300 days na atong makit-an diha kanang giisgutan ganina na Daniel 7:25 nga nindot yung kaayo ba ni masabdan nato na siya kanang usa ka panahon og mga panahon og katunga sa panahon. So aton tan-awon mga higala para makwenta nato na siya ang ginamit manggod ana nga kalendaryo kanang Jewish church bisan pa sa panahon sa Noah's antediluvian world 30 gyud na siya ang matag usa ka Sagabulan. buwan. Ulit 31. So atong basahon mga higala balikan nato og basa ang Daniel 7:25 og siya misulti sa dagkong mga pulong batok sa halangdon o yamot. So na siya'y mga pasipala no og nagapaluya sa mga balaan sa halangdon o yamot. So gusto niya maluya ang balaan kung dili lang gani paluya kay paluya lang diri kay wa mangyud na putol kay gusto sa niya pamatyon mangyud karon og siya nagahuna-hunas pag-usab sa mga panahon mao tong gisulti ni Brother Rene niadtong 321 no og sa kasuguan gusto niya gikan sa pagkabalaan sa Sabado ngadto sa Domingo. Okay, hangtod sa usa ka panahon kuha na siya mga higala usa ka tuig 360 na siya kung imong tan-awon sa buwan 12 ka mga buwan na siya. Okay, ingon diri og sa mga panahon ang mga panahon katumbas na siya sa gitawag nga 2 years. Kung imo nang tan-awon sa buwan mga higala 24 months na siya. Kung imong tan-awon sa adlaw 720 na ka mga adlaw. Karon og sa katunga sa usa ka panahon. So tan-aw nato ang katunga sa panahon kung sa adlaw na nimo tan-awon 180 na siya, sa months 6 months na siya. Kung imong kwentahon ang panahon 12 months usa ka tuig 360 og mga panahon 24 months na siya, sa adlaw 720 ang tunga sa panahon half years na siya 6 months. Kung imo nang kwentahon mo total na siya sa months og 42 months. Ang 42 months katumbas na siya sa 1,260 days or years na siya mga higala. So kanang 1,260 years nagsugod na siya ni adtong 538 to 1798. So mo na siya ang gidiscuss ni Brother Rene og ni Brother Jory. Ang kay Brother Jory didto to nagsugod sa 508. Kung imong kwentahon ang 508 ngadto sa 1798 mga higala, mo total na siya og 1,290 days years. So kung imong basahon ang balaang kasulatan, tan-aw nato kanang atong gibasa sa atong igsuon na bulahan ang mga katawhan diya bisan Brother Rene gipampatay sila, gipang-ihaw sila uon sa pang mga para maluya ang katawhan sa Ginoo. Grabe gyud ang gihimo sa katawhan sa Ginoo niadtong panahon na. Og didto sama sa gingon ni Brother Jory na ang papal supremacy o gikan sa mga pagano hantod nahimong papal supremacy
grabe gyud ang nahimong pagpamatay ato. O tinod na Brad Jury, no? Pero ang Ginoo nagpreparar po og mga gitawag na to pitok hampak na nang nag-prosecute sa mga katawhan sa Dios. Gani sa ikatulong nga pagyabo sa malunda sa kupas kapungot dito sa Suba. Muni atong mabasa ay atong gisgutan katong mga martir nga nangamatay pila ka milyon nga gidawat lang kamatayon pagbarog lang sa kamatuoran ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo sa sugo sa Ginoo ilabi na ang adlong ipapahulay. Ang bersikulo 5 nagingon ay og nadungog ko ang manunula sa katubigan ingon husto ikaw ning imong paghukom. Ikaw nga mao sa karon ug ang sa gagahapon o balaan kay sa mga tao giula ang dugo sa mga balaan ug sa mga propeta o gihatag mo kanila ang dugo aron ilang pagaimnon mao kini ang angay kanila pagka anindot sa atong gitun-an karon apan wala naman tay panahon ug oras. So na lang tayo mga kuan. So mga higala, salamat sa inyong pagpaminaw. Brother Rene, Brother Jury. So ang atong oras karon alas 12:25 na sa kaudtuhon. So ang kining atong pagtuon ato ning padayunon og atong basahon sa sunod Domingo kung tugutan ta sa Ginoo, atong basahon Brother Rene ang mga referensya. Mga referensya nga gisgutan na to 30 days. Nganong 30 days nga lain man ato rong kalendaryo. Doon natin mabasa sa Biblia, mahitong natong ma-refer na to ang 30 days monthly. Ato nang mabasa unya. Sa equivalent sa 5 months is 30 days each month ang kwintada sa Biblia. Okay. So ato nang basahon inyong atangan mga higala, mga pinalangga sunod Domingo atong basahon ang ato manggibasa ang kasulatan. So sunod Domingo atangin ninyo mga higala atong basahon ang mga referensya na among mga gipangisgutan karon, no? Na maato gyud na siyang matrace na ang Jewish calendar mao na siya ang basihan. Og napatay mga libro sunod Domingo ato pong tagaan og malig-on ang atong mga gipansulti kung unsa ang mga panghitabo gyud diha. Nganong wala man ba diri ni maghisgot ang uban ani kay mauting kay man ang kasaysayan, masabtan man kung unsa ang kamaturan. So muna siya. Dili nato nakabiyaan Bro Jory kay naamas Biblia. Amen. Mo na yung isulti ang pulong sa Ginoong way kahadlok. Amen. Kanang nangangyo sad mi sa among mga kaigsunan nga para mapadayon ni nga programa palihog ra pod nga mo support man ni like mo ba nya mag-watch pod mo para pod nga makakat-on pod mo ba, no? Kay lison kayo nga di ta mo suporta sa atong programa. Ato ni gawas pa ana partner hinaot nga kung naamoy kalibog mahitungod sa among gipanghatag nga mga bersikulo, ayaw gyud mo kaulaw sa pagpangutana. Mag-type lang mo diya sa comment section diya sa atong video Sa Facebook. sa Facebook. Facebook. plano ra ba nga na mga pakulo sunod ba? Sa Facebook. Ato na ampo. Sa Facebook, naaman siguro mo ihatag na to tong kuha na to, Bro Jory. Naata sa Facebook, inyo lang i-search ang Utingkayo ng Kasaysayan. Tuwa dito ang tanan na to ng mga video. O napunta sa YouTube, inyo lang i-type ang DY Kisi o Utingkayo ng Kasaysayan mo gawas na diha. Ipalihog lang anaan ninyo inyong mga komentaryo ug mga pangutana. Ibutang diha, no? Kay mas maayo na as Facebook. Amen. Okay. Nagalaom kami na kamo maghatag og mga pangutana. Og wala na oras ba diri ni? So daghan salamat sa atong mga suki na tagapaminaw diri sa atong tulumanon. Utingkayon ang Kasaysayan. So sa dili pa ato ning kuan tapuso pilas pagampo. Okay. Langiton nga mahan Ginoo ning taknaa sa kabuntagon, kautuhon. Dako kay pasalamat namo Lord ilibina sa paghatag mo kaalam sa matag usa ka namo. Og nakahimo kami Ginoo sa pag-share sa imong mga buluwanon nga pulong. Ang kamatuoran Lord, hinaot Ginoo nga ang mga naminaw ma-satisfy sila og ingon sab Ginoong Dios ilang dawaton unsa man gyud ang kamatuoran. Padayon Ginoo, ikaw magabless dinhi nga programa. Ilabi na Ginoo ang mga sponsors niini og ang iglesia sa Labugon nga mao'y nangusog usab nga mapadayon kini nga programa.
Daghang salamat Ginoo sa imong dako nga gugma og pagkamaayos mo usa ka namo kining tanan tugyan tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, dagang salamat mga higala, mga pinalangga, o sa sunod na po na higayon, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Amen. Daghang panahon sa Diyos kagitawag, apan wala kayod kami. Sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 4 ug 5, nagkanayon rin atong iyong Isos. Ug kanila mitubag si Isos nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magpasala kaninyo. Kay daghan unya ang mutungha dinala ang akong ngalan, nga manag-ingon ako mo ang Kristo ug daghan ang ilang paisalagon. Karon ang adlaw, Usa mga kaigsunan o mga kaigalaan, namugna kining programa, puting kayon ang kasaysayan. Aron ang dagta og maskara sa limbong sa mga kaaway sa Dios, atong may baluan ug ato sa mailan ang atong Dios nga may magbubuhat sa langit ug sa yuta. Usa pa matiya kining tulumanon o programa, puting kayon ang kasaysayan.